Kakuwang sa insaktong pagkaon na sa kabataan na mao o kaha sustinadong pagkaon dako og epekto alang sa paskas nga paggaumol sa pangisip ug kahibaw sa mga tinunan sa elementarya apan aduna untay ginagmay nga mga pamaagi nga mahimong nga buhaton na sa mga ginikanan aron lang mahatag ngadto sa mga bata ang pagkaon nga puno sa nutrisyon. Kini ang gitutukan ni Luan Mirondina sa iyang RTV Presence. Siyete anyos na si Mac, di tinuod nga pangan, apan 1.07 meters lang ang iyang gitason og 13 kilos lang ang iyang timbang. Gani tapad sa iyang mga classmates, usa siya sa labing gamay. Sa ilang klase, usa si Mac sa duha ka mga tinunan nga gihulagway sa DepEd nga severely wasted kun mga batang nakasinati og malnutrisyon. Iyang apuhan na ang gaatiman niya og sa 13 anyos niyang magwang. Human mabilanggo ang iyang amahan o ginahan tungod sa drogas. Tungod sa kawadon, usahay way pamahaw ug way baon nga paniudto si Mac. Maayo na lang kay adunay feeding program ang Suong Elementary School nga girasyon sa 63 ka mga tinunan nga mga malnourished. So dapat amo ipakaon ma'am gulay. Gulay gyud, mostly gulay then fruits. Dayon kanang karne gyud na among gipakuan sa ila ma'am. Doon namin mga isda ang isagol sa kanang munggos. Ganahan kong wabsan kay sanay pagkaon diri. Mato ni Dr. Joseph Abing, medical officer sa DepEd Lapu-Lapu, nga dako og epekto sa pagtuon sa mga bata, ang kakuwang sa pagkaon o kaha kawalay nutrisyon sa ilang gikaon. If ang bata walay kaon, no? So either dili siya ganahan mo eskwela kay kapoy siya, or either since kanang dali siya maluya, so dili kay siya kanang receptive sa learning. Uban ni Renan Tiquiñones, ako si Luan Mirondina, og kini ang akong short dokyo.